For today's video, Christmas karon o birthday karon ni Jang Koy Koy. So nata sa bahay. Pasalamat ako man. Magaling? Oo. Paano ako nagawa? Surrender may magkuhan. Naman yung cellphone. Pasalamat ako sa grasya nga nadawat. So pag ano dawat? Ay nang bandin. Ma'am sa ni? Ha? Ate? Dako kay ate no? Na. Isa makakuha siya ng kubkub. Ayaw ko ipos. Ganahan nga isda nga kung kuwaong. Sino nga nagtuto? Allah, tutuo. Ayaw ko ipos. Ay, murag dili ta mo kuhay kani nga isda da nga kay mausab niya. Murag lami kayo tanaw-tanawon ba ay lamian ng isda oy. O kinilaw. Tinula. Nya gamay na lang ang fish fillet nga among na fish fillet. Ang kasag ay gikaon na. Nay kumakaon diri kas-o. Kuan na lang bukog na lang. So mao ni among naluto sa katong dako kayo nga isda. Kani giibanan lang gamay kay murag sayangan man tamukaw na ni isda. Musing bata para mangayo tao. Pasalamat sa Ginoo sa maayong lawas. Og naa si Manang Bibi nga kuyog na mo karon sa birthday ni Jang Koy Koy. Hey, thank you Lord. Naami karon sa Pedro Kalungsod. Niya mga 9 o'clock ang among giatinan. The years you never let me down. The sweetest days I found with you through the years. All the good and bad, I know how much we had. Little did I know. Now video that you were Romeo, you were thrown. Let's stay away from Juliet, and now it's crying on the staircase, begging you please don't go. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Make a wish. Wow. Okay. Yehey! Meron mo message si Mama Liling. Ito na yun. Yun, palihog kuya. Ang silimpan. Init. Silingpan. Init. Sige, Mama Liling. Reaction naman May niya. kini si Mama Liling ron mukuan. Pahinay, sana. Pagkita yung message eh? Kay si Mama Liling, mo message mo si Mama Liling. Kay baw na ka ni Mama Liling. Pahinay na. Ipusa ba? Happy birthday dyan. Pila na ikaw dyan? 31. Salamat sa Ginoo. Nabot sa 31 nga edad dyan. Nabot ka. Madamo pagayda ang katuigan nga maabot sa imong kinabuhi o ang imong mga pangandoy sa imong kinabuhi. Naupunta ihatag sa Ginoo padayon man dyan sa pagkamaayo nga amahan sa imong anak, imong man sa asawa nimo. Salamat nga. Naupunta ang magpadayon nila dyan o naupunta nga mahimo kang modelo sa imong anak sa moabot nga panahon o makatudlo ka sa maayong pagsulundan dahil sa ato sa pagtawag sa gikan. Naupunta nga dili nimo hikalimtan ang pag-ampo kanunay kay bisan ano atong pangandoy sa kinabuhi kung way pag-ampo dili gid na mahimo kinanan atong gadi upod ang atong pag-ampo. Kung simba kita matag adlaw o sa mata bisan kada lang Domingo kay may trabaho ka na. Amo na kasensi mo diyan. Inapunta mo sa panahon para makasalamat. Mapatahi nimo ang piya. Isa ko. Love you dyan. Sabi to.
Yehey! Ang sunod mo message si Annabel nga gikan pa sa Arizona, USA. Happy birthday, John. Thank you, thank you. Okay. Huwag hinaot ako nga kuan. Ang imong mga pangandoy sa kinabuhi. Maangko nimo. Kung pagpadayon sa imong mga mayong binuhatan. Sa imong anak, sa imong conversion. Oh, happy birthday. Thank you. Wish you all the best. Okay. Thank you. We love you. Yay! Ito dyan. Banding message, banding. Banding. Ano? From the Middle East, from Saudi, Southern Leyte, Nang Bandin. Happy birthday dyan. Thank you. I love you, Jan. Anya, happy birthday. God bless you. Dagang salamat ng Bandin sa imong taas kayo nga mensahe. Thank you. Thank you sa tanan. Salamat sa kayo, baby. Oh, si Jan ninyo. Ang sunod, si Jan ninyo. Sky. Dito. Siya may pinakam yan. Ah, sige. Si Carmel. Okay, great. Ah, ikaw na. Dali, oy. Sige na. Ano na lang. Mag-una ta sa kinagumagwangan. Sky una. General. Dali na, ate. Sige na, ate. Barug, ate. Dali. Ari ka, dali. Chikon. Barug ka ba? Barug ba? Ito. Pito na. Ay, message kanini nga. Ato ning i-preserve ning nga message. Butang talig CD. Ayo, message po video na. Saan ka ba doon dito? Tupad naman nila eh. Pamated kay. Happy birthday, Uncle John. Thank you. Stay healthy. Thank you. Okay, message. Ha, okay. Diyan ninyo. Sunod. Kawahin na ni Sky. Wahi Sky. Okay. Uy, dito. Padol dito. Obo, pero unique. Di pareha. Oh, di pareha. Ang message nga di pareha. Go. Dapat unique. Happy birthday, Uncle John. Thank you. Yeah. Ang wish kay Kwan. Kay good health. Oh, pareha man. Di man priyas. Lain man nakaword. May nga mo ito nga stay healthy man. Ang iya, good. Sige. Oh, di ko na parehas. Sige, parehas yan. Sige. Carmen Sky. Otro sa ning dili pareha. Pareha. Happy birthday o Merry Christmas, Uncle John. Thank you. Yeah. Stay healthy. Di parehas. Ikaw dyan, share. Oh, sige. Sa akong Ako with you. wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you. You always be a handsome boy and will having many more birthdays to come. And birthdays to come and magdungan tag pagamay sa atong tiyan po. Happy birthday and Thank you. may God bless you. Salamat. Okay. Salamat, Leslie. Thank you sa tanan. Yeah. Buwan. Thank you kay ara si Ate Bibi sa nga birthday. Then murag mahog siya nga. Digit siya murag ma-special yun siya kay siyempre nakatambong siya sa birthday. Christmas o New Year na siya. Salamat din kang mama, salamat sa tanan. Then salamat sa nagpalit sa cake. Then salamat kang Ate Jinjin kay kang Nurse Pagmangkon. Oh, thank you. Thank you. Thank you sa mga greetings. Then sa message, thank you. Yay!